Gikalipay sa mga persons with disability kung PWD sa Lanao del Norte nga nakadawat sila og assistive devices gikan sa provincial government pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office nga gilangkuban sa 33 ka mga wheelchairs ug 16 ka artificial legs kun prosthetics. 49 ka mga PWD ang nakabinipisyo niini. Usa kini sa tinuig nga aktibidad sa probinsyal nga gobyerno sa tinguha nga makahatag og tabang ug positibong panlantaw sa mga PWDs. Gisiguro sab sa provincial government nga gawa sa gipanghatag ng mga assistive devices duna sa giapod-apod ng mga ayuda sa mga benepisyaryo sama sa food packs, napulo ka kilong bugas ug mga dilata. Busa dakuang pasalamat sa mga benepisyaryo sa probinsyal nga gobyerno tungod kay dako kinig ikatabang kanila. Gipasalig sa gobyerno ngadto sa mga benepisyaryo nga padayon ang ilang suporta aron mahatagan og insakto ug tabang serbisyo ang mga nanginhanglan nga sama kanila ug giawhag nga unta ampingan ug atimanon ang gihatag sa probinsyal nga gobyerno ngadto kanila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.